Abot ka ba dyan? Oh no! Kita mo? Ang daki agisi siya. Nakitaan ba dyan? Hala, si Aladdin na. Aladdin lagi. Pero mura mag low budget na siya. Oh no! Napula-pula na nanagat. Si Jal lagi na. I can show you the world. Wow! Shining, shining, Legit ba tol? ginawa ko kay Bawson. Aladdin, ikaw na Aladdin? Ha? Di sa magagikan. Patambak mo na ang mga isag mo! Di sa magagikan Aladdin. Tos, kuan! Lakoy! Abi ko bag na ka desierto na may kasuba. Tabangin ko ba? Bahala ka diha. Orang kalaki.